Maayong buntag, hapon o gabi sa tanan, sa mga kapaminaw o sa mga maminaw pa o sa mga tao kang gipangbiyaan o gipaksakitan ra. Agoy! Kini ang inyong kastorya. Ako si Van ug uban ako para storyahan ang angay istoryahan. Daghan kaayo istorya nga wala pa masulti. Mga kinabuhi nga gitago, mga pagbati nga gipugnan. Karon atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ug dunggan. Sugilanon sa gugma, sa pagdawat ug sa pakigbisog alang sa katungod. Karon atong hisgutan ang mga personal nga kasinatian sa mga tawo nga sakop sa LGBT community. Daghan kaayong mga istorya nga angay paminawon sama sa istorya sa paglaom, sa pag-antos ug sa pagpangita sa kaugalingon. Makapangutana ta, unsa may imong gibati sa dihang nimugna ka sa imong kaugalingon? Unsaon man nato pagtabang sa mga tao nga naglisod sa pag-abot sa ilang kaugalingon. Kining duha ka istorya nagpakita sa lain-laing mga aspeto sa kinabuhi sa LGBT community. Apan usara ang ilang mensahe. Ang pagdawat sa kaugalingon ug ang pagpangita sa suporta gikan sa imong pamilya, mga higala ug sa komunidad. Kini atong podcast karon, atong pagastoryahan ang mga klase-klase sa LGBT community. Sa sunod nga episode, atong hisgutan ang mga hagit nga giatubang sa LGBT community sama sa diskriminasyon, sa panginahanglan sa legal na proteksyon. Ayaw ka mo kalimot pag-subscribe sa atong podcast aron dili ka mo ma-miss sa mga sunod na episode na atong ipagawas. Salamat sa pagpino sa tanan o kini si Storya ni Van. Ang kailangan nato istoryahan nga angay nato istoryahan.